kailangan jud Bayad. cash on delivery unta gid ni ma'am. Na, ambot lang. Cancel gid ma'am. Ay, balik yun na. Ay! Datahon na mo. Karoon kang pizza 20. Nyaw, mo po kwarta. Ayo. Excuse me, ma'am. Nangita mi ni Ma'am Edita sa akin. Ma'am. Oh, kini, balaya. Nasa, ma'am. Pwede na mo siya magka-istorya, ma'am. Sige po. Ma'am, pila dahil mong utang sa M4, ma'am. Ah, dapat yun nung may utang sa MCOR. Boss, yun to, ako katotal. Ay! Siguro ko gipapirmahan to. Unsa man to siya about, ma'am? Sabi nga lang na nang giutang diha, oy, kinabutan lang nagpidit. Unsa pa na? Nauts. Nya, ma'am, naan naman po naabot ron nga kuan, ma'am. Washing machine, ma'am. Dayon sa imuha nakapangalan, manggod, ma'am. Diyan. Nya, kay kuan man ni siya, ma'am. 8K man ni kapin, ma'am. Oh no. 8K, ma'am. Parang may problema ka. Diyan. Then, kailangan jud cash on delivery unta gid ni ma'am. Na, ambot lang. No. Ulan koy. Wala ka ba ko mag-order na dek? Wala ko'y kwarta. Saan man to ni ma'am nga di naman ni pwede i-cancel gid, ma'am. Ay, balik yun na. No, God! Ay, ang datahon na mo. Karoon pang pizza 20. Yung kwarta. Isa pang pizza ha karon. Oh. Musugot ka, ma'am. Tanawon lang nato dito, ma'am. Ang item kay basin day ma'am. Bola lang yan. Ay, kinabilan ko ba dito? Dala lang, ma'am. Dalang kay permahan ni ko, ma'am. Huwag mong subukan. Kay sa imuha manggit na kapangalan, ma'am. Ano si Bulante? Masa man? Open. Tara, open. I-open sa dito. Gali, open, ma'am. Sige, ma'am.
65 birthday, Mother. I hope tagaan pa kagtaas nga kinabuhi and more birthdays to come, Ma. Bisan layo ang imong mga anak, nagunahuna lang gihapon minimo. Bisan pa og baldita o yaw-yawan ka perme. Pero love japon ka namo, imong mga anak. Salamat sa pagsakripisyo, pag-amuma, pag-atiman sa gagmay pamima. Nagpasalamat ni sa Ginoo kay ikaw among inahan. Kugihan kaayo ug buutan kaayo sa tanan. Mapinanggaon ug labaw sa tanang strong woman. I hope happy ka karon sa imong adlaw nga natawhan, Ma. We miss you and we love you, Mama Edita, and God bless. From Loida Ross ng USA. Palapakan naman natin si Ma'am. Kabalo ko, Ma'am, nga dili yun ikatandi ang imo kalipay karon nga nabati, no? So, usa man ang imo'y kasulti, Ma'am, sa imuhang nadawat karon nga surprise sa grabe imuhang gibati karon nga kalipay, Ma'am. Salamat, dili lang salamat. Salamat, ay matulog na ako. Ang malibay nga akong ibati. Tulog gid akong luha. Ang nana kay sila. Bisan pa man, sila hindi ay nagpadala ani ang akong ikaupat na anak. Sa pagkina siya ka. Mayroon siya nga, siya Maria ko ang anak nga. Puro gid akong luha niya sa iyang pagkabadungan, pero sa iyang pagkabadungan na aday ng paluyo nga. Yara day kong, yara gila ang bati ang akong pag-sakripisyon niya sa una. Basta dagang luha ako ng agas niya, nagmitan po niya nga sa iyang ginayaw sa akin. Salamat kayo, Loida, nga ikaw rin nagpadala, nanguna-una tayo ka na ako. Salamat kayo, ito magdahon. Isa ko lang na yung amahan, ang ako lang pong ihalit ninyo nga mga anak nga. Magbinuotan lang yun mo, kay mauya kong pag-ampo nga. Magbinuotan mo, mag-alagan mo sa Ginoo, kay mama niya ito ang ato ang handong nga kanang langit. Ang gisaad sa Ginoo. Alagan lang yun mo sa Ginoo, kay ako po, bigan mo sa simbahan karon. Kabilar mo gani ko gabi, kay wala kang tulog. Natungkol ng gani utak ko, pero kay naama dahil surprise na nga po bigan mo. Salamat kayo, Len. Manang ni mo. Loida, Arti mo. Naomi. Lilia. Lipat mo sila kababae. Lima man sila kababae. Naria. Lamti. Kung salamat ninyo mga anak tanan. Basta na lang naghago si Loida. Malagunahon na kayo na. Dili na lang ako taspon. Salamat. Alright, pero baka naman natin si Ma'am. Paano nila kayo, Ma'am? It's a tears of joy, Ma'am, no? Ay mga bati. Ayun lang, dili na to na siya pugngan, Ma'am, kay. Kana siyang tanan, grabe. Ikan din na sa pag-love sa inyong mga anak sa inyong, no? Maskin layo sila, Ma'am. Maskin kunsa sila kabadlungon sa una man to, no? Pero karon, grabe nila ang pagbawi sa inyong, Ma'am. Maskin pag inatoy lang kinayasaw na, pero nakuha gid gyapon nila ang imong heart nga mupabati maskin layo sila karon, no? Before that, Ma'am, kaning mga tao nga natin isa may muhatag og birthday wish para sa iya. Ayaw mo kaulaw kay panalagsaran sa isa ka tuig panalagsaran ayaw mo kaulaw, kita naman natin no? Sige, kasi muna. Okay na? Sana, Ma, piling ko sana sa Ginoo na matao pa. Punta kita sa iyang pagbalik. Magkauban ka sa kinabuhi mo rin katapusan. Kinabuhi mo yung kalibutana ka. Sana matupad ang piling ko nga. Makauban ka sa pagbalik sa Ginoo. Sa kinabuhi mo rin katapusan.
Alright, palapakan naman natin si Sir! Bakla! Thank you so much, Sir, no, sa malamion o maong kayo ng mensahe para sa iyong mama, no? So, kasi mo sunod! Happy birthday, ma. Sana magkan. Nag-miss yung mama. Kaya, matuman ang tanan sa isulat sa Biblia, diya sa Dugaro. Ngayon, sana magpatuhan ang itong pinabuhi, kaniya. Nagpasalamat ko nga, sana matuman doon. Sa ginawa kay siya, ginamanan sa tanan. Wala ko isma. Alam niyo. Alright, palapakan natin si Sir! Thank you so much tayo, Sir, no? So, napay mo storya? Ikaw, Sir! Sige po! Wala isang time dito ni Sir. Kung may istorya nga is happy birthday. Salamat sa pagpadayon nimo sa amuha ni Analia sa unang pagkuhan. Wala kami balay. Sa tanang natawag nimo sa mga salamat. Happy birthday. Alright, thank you so much kayo, Sir, no? So, dagan kayong salamat sa naghatag og mensahe kang ma'am, no? Grabe, ma-feel good po na mo. O kung sa niyo kahinibog na si ma'am. So, tungo na naman, dili lang kay kanan. Napo na may special nga harana para sa imo nga ma'am. So, kung isa tong gusto nga, ato ang isayong sweet dance, si ma'am, no? Pwede kayo. Isaya natin si ma'am, no? Kay panalagsaran ni. Sa usa nga tuig, panalagsaran ni. Muna dili ta magulo-ulaw kay. Maskin sa kanila nga panahon, ako nakatagal po o nakapil sa iyaha nga grabe ginagawa sa kalab, no? So, alright, ako nga sa mga singer. Saya pa? Saya udah mama. Alright, palakpakan natin si Sir!
puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Alaala ko iyong pagmamahal mo. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan kung na iingatan ka, alagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang aaral ko itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. Pangarap ko na makamtan ko na. Alright, thank you so much kayo, no? Sa mandot kayong harana para kay ma'am. So, nalipay na ba ka, ma'am? So, daghan po kayo. Salamat, no? Dili na kayo natudugayon kay naaman tayo cake. So, atong abrihan ng cake. Gatong katan si Ma'am. Happy, happy birthday! Alright, so, kailangan tayo cake, no? Ang nakabutang sa atong cake. Happy 65th birthday, Mama! From Loving Children! Palakpakan naman natin! Alright! Alright, kanta natin si Ma'am. 1, 2, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and let's go. Once again. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright! Happy 65th birthday, Ma'am, no? So, before nato i-blow ang sa Ma'am, mag-make a wish ka ka. O sa imong wish ka rin ang life sa imong adlaw na tawag ka rin, Ma'am. I wish nga sa tanan ako mga anak na ibaw na gyud mo nga kanang na ko ninyo nagpahingando. Ayaw ikaw mo kalimot pag-alagad sa Ginoo. Anak, ako may panghinaot nga hatagan niyo mo. Iskay kapasok sa kalawasan nga masabako din niyo ang ginagawa nga gimbuhato nga magkakita ito kung ginabuhian. Labi na nga wala na yung mamahal. Salamat kaayo akong wish ninyo nga among tanan mga anak mo. Ang kalinaw, kung silang tanay, maugit na ang akong handog ninyo. Manay ko ikabiling ng tanang mga ayong kamatasan na itong katunan. Sumara na. Okay! Hello, Ma'am! Alright! Palakpakan na natin si Ma'am! Yay! Happy, happy birthday, Ma'am!
message si ma'am sa iyang mga anak. O, ingon po kami sa ma'am, ingon nga everything surprises, sa may birthday wish para sa imo ma'am, no? Wish na mo sa imo ma'am is good health and more years to come na mabot sa imong life ma'am. Ingon nga magkalimuta mo sa imong mga anak o katong imong giingon ganina ma'am nga dapat naadyo ng pag-alagad nato sa Ginoo kay kanang gid mo ato ang pungtan kay ang kalinaw ug ang langit kay ato ang gipangadoy sa atong kinabuhi ato adyo ng makagod ingon nga naghiusa ug naghugpong ang ato ang mga family imong mga anak ug ikaw ma'am nga puhon makita-kita na po sa next birthday nimo naanap po sila nga mo join sa imuha ma'am no nya kanis kinindot jud kayo ni siya kay ang pag-alagad nato sa Ginoo ma'am is atuwa ginang sentro kay matag butang or matag ginabuhi nga gihatag sa Dios sa ato grabe ka importante og sa matag mga balutaw kasi tumo kanang gihimutan diri sa kalibutan no wala importante jud kayo nga mag-alagad sa Ginoo atong itugyan ang atong kaugalingon sa iya kay kabalutan nga og siya nakatugyan sa iya nga siya na ang bahala sa tanan nga muhatag og mga blessings nga atong madawat sa atong life matag ginabuhi no so kato lang po ma'am og daghan kayo salamat ma'am sa pag naamo diri karon pag apil sa pagsaulog sa imong birthday nga natawhan ma'am no so ma'am okay lang po ba na babay and flying kiss po sa camera ma'am. Once again po happy birthday